Suon, majong buntag, majong udto, majong hapon, majong gabi kanilang tanan tibuok kalibutan. Aniya na sabag ako karon aron pagpahayag sa mga pulong sa Ginoo kay ahong nabasahan sa Facebook nga aduna na poy usa ka lain nga pundok nga laktod pagka istorya matud nila nga dili pasabot nga dili katoliko nga nagaingon si Jag nga ayaw kuno pagsalig sa imong reliyon kun dili mosalig ra kita sa Ginoo. Wa na kun ambot pasabot nga di na kinahanglanon ang reliyon. Kini kong pulong relihiyon gikan kini sa Latin religare nga ambot pasabot ining relasyon nato kini relasyon sa tao ngadto sa Ginoo. Mao na gitawag og relihiyon. Kun kini wa ra ba po siya mohatag og teksto, pero ako mohatag gid ko dili ni kapitulo ba bersikulo laway. Doon na gid ko yung mga teksto nga pasukaran ini. Hinumduman nato kun nato kanang ibase sa balaang kasulatan sa Mateo 16:18 ngadto 19 nagtukod ang Ginoo sa ka iglesia o kapunungan kun organisasyon. Unja kining maong iglesia matud pa diha sa Kolosas kapitulo 1 versikulo 18 hingisgot sa Pablo nga si Kristo mo'y ulo sa iglesia. Unja sa Kolosas kapitulo 3 versikulo 15 nag-ingon po sa Pablo gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka iglesia nga mao diyang lawas. Unja sa Episo sulat gyapon ni San Pablo ngadto sa Episo 5 tudling 23 nagaingon sa Pablo ingon si Kristo mo'y ulo sa iglesia ug si Kristo mao mangluluwa sa iyang iglesia nga mao diyang lawas. Sa ato pa kining iglesia nga gitukod sa Ginoo mo'y diyang pagaluwason. Unsa hinumduman nato nga kining giingog relihiyon nga nagisgot nga ni San Pablo og relihiyon naa gid na diha sa tinuod nga naa gid na diha sa pundok nga gitukod sa Ginoo kay matud pa sa 1 Timoteo 3:16 ingon sa Pablo walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Sa ato pa sa San Pablo dunay relihiyon nga gihisgotan ug usa nini ang ijang kipasakupan. Naasa man ni karon nga iglesia aw relihiyon na kay nagakadaghan naman sigon pangadising kuan na dunay 47,000 ka nagkalain-lain mga pundok. Pero hinumduman nato mga igsuon ko diha ni Kristo mo makalilibog pero ang laktod pagkatubag na nini kini kay naghisgot si San Pablo og relihiyon 1 Timoteo 3:16 naa ni diha sa relihiyon nga ipasakupan klaro kadyo nga naa diha sa relihiyon nga ipasakupan ni San Pablo og hain man ini mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao na naa diha tinod nga relihiyon kay mao man ni gitukod sa Ginoo. Unja sigurado nining kaluwasan kung kita magbuhat kita og matarong kay kinigong kuan sa gikaingon ko na naigisgutan ni San Pablo sa Galacia kapitulo 3 versikulo 27 nga sa pagbunyag kaninyo diha nahiusa kamo diha kang Kristo nagsulob na kamo diha ang Kristo. Galacia kapitulo 3 versikulo 27 di sa ato pa duna nay relasyon nato ngadto sa Ginoo kun kita magpasakop kita sa ijang pundok kun mao ang iglesia unsa naa man sa ijang iglesia nga ijang gitukod ng katawhan naa diha ang kuan mga kasuguan diha sa Ginoo kun kita magtuman kita nini mga igsuon ko diha ni Kristo. O naa na diha nga tong relasyon. Unsa sa Sirak kapitulo 1 bersikulo 28 hingingon Sirak nga pag bansadya ang imong relihiyon diha sa pagsimba nimo sa Ginoo sa kinasing-kasing og pagmatngon sa imong isulti. Sa ato pa klaro nga ipabansay ang atong relihiyon diha sa tibuok natong kasing-kasing simba nato diha sa Ginoo ug bantajan po nato nga atong pagpanulti. Usama na nga atong pagpanulti ato pang bantajan kung kita magsimba kita diha sa Ginoo, mag-alagad kita sa Ginoo nga kining atong ba dili makasultig mga ngilad. Mao na diha day ang klaro nga relihiyon. Unsa sa Sirak kapitulo 35 bersikulo 18 ingon si Sirak ug ang Ginoo mo dili maglangan manimalo siya pagdugmok sa walay mga tinuhan buohon niya ang mga laway pagtuo ug laglago niya sa himpit ang mga dautan. Sirak kapitulo 35 bersikulo 18 ug sa Sirak 41 bersikulo 8 nagaingon po Sirak nga gihapon nga ug ang
kamo sinlutan kamo nga mga tao nga way relihiyon nga may biya sa balaod sa labing halangdong Dios. Kung dunha kamoy mga anak ang katalagman muhampak kanin Dios sa ato pa de kadto dayng way pagtuo sa Dios. Katong may biya sa Dios mao toy gitawag og relihiyon ug maangin pang isang anak sa ilang kalaglagan. Busa mga isuon ko diha ni Kristo dili kita angay nga kananaay mo ingon nga dili ta mo salig sa atong relihiyon para naho mga isuon ko diha musalig gyud ko sa ahong relihiyon nga gipasakupan nga mao ang Iglesia Apostolika Romana. Ug dili pud kay ingog dili pud mubuhat kita. Mubuhat ako sumala pud sa ahong mahimo nga pagtuman sa kabuton sa Ginoo. Busa mga igsoon ko diha ni Kristo, dunay relihiyon nga makaluwas. Pero ang relihiyon nga dili makaluwas kay duha man ka klase sa relihiyon, dunay relihiyon nga makaluwas ug dunay relihiyon nga dili makaluwas. Ang relihiyon nga dili makaluwas mao ang tinukod sa tao, pero ang relihiyon nga makaluwas mao ang tinukod ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay mao man gadyo kini tinuod mga igsoon ko diha ni Kristo. Amen. Busa angay kita magbantay nini mga igsoon ko diha ni Kristo nga dili kita mobalhin sa nagkalain-lain mga sikta. Kay ang atong pundok nga maong Katoliko mao na diha ang tinuod nga relihiyon. Kay giingon sa usa ka istorya asa nga ni kahoy maharag adto sa katumba. Busa kita nga naasa tinuod nga iglesia dili kita mobidya kay naa diha ang kasiguruan sa atong kaluwasan. Amen.